Maayong buntag, kumusta? Kumusta ato ang hataw sa negosyo? Ah, kumusta atong invitation? How did we deal with rejections? No, giunsa na to pagdawat ng rejection. Kinahanglan maanad ta sa rejection, no? Kumusta atong inner spirit? Kaya pa? Ha? Willing pa mo padayon? Or nakahuna na ka diha og mo give up? Atong hinumduman pirmi ato ang deep why nganong niapil ta ani. Ug ang pinaka main goal nato nganong niapil ta is for financial freedom, right? Para makagawas ta aning kalisod sa finances, no? O kabalo ko nga naatay mga ganahan buhaton sa tong kinabuhi, no? Gustong buhaton nga may tabo sa tong kinabuhi ug napud tay mga dili ganahan sa tong kinabuhi nga ganahan ta mausab, no? So ikaw, pabilin ba ka din ha sa don't want to's nimo? O ganahan ka nga mo pabilin? So ayaw og kahibong nga way mausab. Pero kung di ka ganahan magpabilin din ha, you need to change, no? You need to change. Ug rejection is part sa change. Failures is part sa change. Manang kung down ka or negative na ka, kung advice, go up. Meaning adto sa imong upline, pangaytabang, pakigistorya, sulti niya unsay nitabo nimo. Unya kung ang imong upline gisulti, suway og buhat, bahalag lisod, no? At least mabisi ka. Ug kung mabisi ka, that's hard work, di ba? Ug kung busy ka og you're hardworking, you don't have time to think for negative, no? And that will make you the right person. Kay hinumdumi kaning atong giapilan dili lang ni pang kwarta. This is not all about the money. Samtang niapil ta ni nga negosyo, there's personal development. Kani nga negosyo himuon kang right person sa right money nga imong madawat. That's personal development. Ug para mahimo na, para matuman na tanan nga mag-abot ang personal development og ang amount nga imong madawat dinhi, we all need the commitment. We need to commit, no? Kay the end of the day, kaning tanan natong buhaton para ni sa tong kaugalingon ug sa tong pamilya. Og walay resulta kung dili ta molihok. Ang failure ug ang rejection is just part of the business. O bisag asa, bisag di pa ka magnegosyo, i-reject man ta. Bisan pag di ta magnegosyo, ma-fail man ta sa eskwelahan gani. Sige yung tagka-fail. Wa siguro nahagbong nga nabalik siguro sa grado, pero nang naagi marong kada test, no? So apil na, natural na sa kinabuhi. So I hope naka-encourage ko ninyo unya, dungan ta sabay ko ninyo aron madungan na abot ang atong mga plano sa kinabuhi.